Dajiahao, ako dahil si Jake o welcome sa atong Bisching channel. Kung diin makatuon kita sa pag-storya o mga basic Chinese Mandarin language. Sa dili pa ta magsugod, ayaw mo kalimot o subscribe, like sa atong channel o hit the bell na lang po para updated mo sa atong next video na ma-upload. Okay, so karon atong tunuan kung unsaon pagsulti o salamat. Thank you. Salamat, Shopee. No, tiglan, joke lang. Salamat o ang tubag nga way sapayan in Chinese, okay? Sa dili na tugayon. Ang salamat sa Chinese is 谢谢 谢谢 谢谢. Very good. So, ang meaning sa 谢 is salamat. So, kung muingon ka salamat mo, pwede ka muingon 谢谢你 谢谢你. Very good. So, kung gusto pa ka mo murag magpasalamat nga more formal nga pagkasalamat, pwede ka muingon og 感谢你 感谢你 感谢你. Very good. Yeah, kung gusto niyo ka moingon na kanang salamat kayo. Salamat kayo. Pwede ka moingon og 非常感谢你. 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 Very good. Okay. So, 谢谢感谢你非常感谢你. Very good, good job. Okay, so karon dun ana po nato kung unsa ang tubag. Mayon kag 谢谢 salamat, you're welcome, isa pa yan, ana. Okay, sige. Ang you're welcome sa Chinese 不客气不客气不客气不客气. Nasa, isa pa yan. O, pwede po ka matubag o 不用谢不用谢不用谢不用谢. Ang kanang yung, ang meaning ana is kanang kinahanglan, need. Bu is dili or no. So, ang xie is salamat. 不用谢. No need to thanks. No need to thanks. 不用谢. Pwede na po kami ng 不谢. No thanks. 不谢. 不谢. So, 不客气. 不客气. Very good. 不用谢. 不用谢. 不谢. 不谢. Good job. Okay. So, try doon na ito og buhat og sample. Sige. Sample na ito. Okay. Sige, mga na sample. May mga utana sa mga. 你要喝什么? 你要喝什么? So, matubag ka og 我要喝咖啡谢谢我要喝咖啡谢谢. So, matubag po itong nag-offer sa imo. Nangutana. Matubag sa itong nangutana sa imo. 不客气不客气. So, very good. So, karon na na to ang 谢谢感谢你非常感谢你. You're welcome. 不客气不用谢不用谢不谢. So, kada sa pagkakaroon o magkita-kita na po sa next video. 谢谢再见